Niadtong unang panahon, may usa ka tawo nga ginganlan og Santiago Sumabat nga taga Baclayon, Bohol. Usa ka gabiin niya na siya ipadamiguhan ni San Francisco Javier nga mao ang iyang dibisyon nga santo nga nag-ingon. Dada ako sa usa ka bukid nga lugar ug adto ako mopuyo. Dito kay moabot ang kapanahunan nga ang mga tawo musaka, mga liya, magpasalamat sa ilang mga panaad ug sa ilang kalampusan ug sa kayuhan sa ilang mga balatian. Ang panginabuhian sa hanginan mao ang pag-uma, sama sa pagkupras, pagtaksi, pagpananom o paghimo og bibingka. Adlaw niana, miabot ang makalisang nahitabo, ang pagkatat sa coronavirus ug ang bagyong Odette. Sa mga pagsulay, ang hanginan mibangon o padayon sa pag-adunay. Paglabay sa panahon, di ganit hangtod karon ang pamaagi sa kinabuhi nga maasinhon. Pagbinati ay pagsinabtanay, oh, pagtinabangay. Lambong maasinhon, mag-adunay na kita. Ipadayon ang mga iyas, kaniya to ikatonta, kooperasyon, voluntaryo, o panahiusa, mao siye kining kultura nga maasinghon. Adyo-adyo'y magtinabangay, adyo-adyo'y magsinabtanay, kagahapon o karon ug sa umaabot nga panahon, ipadayon ta ang kulturang maasinghon. Lambong maasinghon, mag-adyo'y na kita. Ipadayon ang mga hiyas, kaniya to bikatonta, kooperasyon, voluntaryo, o
sinhon, makinabangan